Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gi-review na karon sa Independent Commission for Infrastructure ang mga gipadayag sa kanhing kongresista nga si Zaldico nga nag-akusar kang President Bongbong Marcos nga giingong naghatag og direktiba nga ipasulod ang kapin 100 million pesos nga mga proyekto para sa 2025. Sumala kini sa opisyal sa fact-finding body karong Biyernes, November 14. Sumala ka ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka ginatanaw pa sa komisyon ang tanang impormasyon nga gipresentar sa Senate Blue Ribbon Committee hearings ug ang video ni Ko sa wala pa maghimo og aksyon o padayag. Meresign si Ko sa iyang pwesto human siya mibati og hulga sa iyang kinabuhi tungod sa mga pasamho nga nalambigit siya sa anomalya sa flood control projects. Gingon ni Ko nga si Marcos pinaagi kang Budget Secretary Amena Pangandaman mao ang nagsugo sa pagpasulod sa mga proyekto sa bicameral deliberations sa 2025 national budget. Wala pa opisyal na pahayagikan sa presidente bahin sa aligasyon samtang ang gitawag kini nga hearsay sa Malacañang. Kisalikoy usab ni Pangandaman ang mga pasangil bato kaniya samtang nagpadayon ang Senate Blue Ribbon Committee sa ilang pagdungog bahin sa mga anomalya sa flood control projects. Kinsa lang mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.